Hi, hello. Laing sugilanon no sab ang atong mga paminaw karon sa kon ako ang pasultiyon. Ang atong magtatampo nagngalan og Tirso. So na problema siya siyang asawa kay nausab ang batasan sukad nga nasayod nga dili siya magkaanak. So nahimo na hinoon siyang pansimbag makulata si siyang asawa. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa atong sugilanon diri sa kon ako ang pasultiyon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kinikapon niyo Kuya Joel Bense kawan sa kong partner Randy Tayad. Mangamusta kaniyong tanan? O sa tanang magigsunan mga kasama. Awagong ko kamong mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tirso. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Aureliano. Kay galaan ang atong magtatampo si Tirso. Kini akong problema, bahin na sa kong asawa o sa among kaminyo ang taon. Duha na may tuig sa kong asawa. Kung nga na problema ko, inanion ako pagsugod ang mga panghitabo ay. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya't anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanginayang. Ay. Lorna! Sugago na itong panghupawa. Murom tong bagyong signal number 4. Nay. Nga naman ka, naunsa ka. Nay, unsa na day orasa day dia, nay? Alas 9 na sa buntag, nga naman. Wa pa magyapos Tirso? Oh, asa di ay? Wa pa mauli gikan sa trabaho, nay. Oh, asa di orasa iyang uli, ting uli. Panggabi man na siya. Muabot na siya dinis bay alas 7. Nana na siya ana, pero alas 9 naman, uy. Sabi na na iyang trabaho. Nay, ambot anang tawhana. Nga nung ganahan gyud na siya ana. Kapilan ako magsigig ingon ana niya nga undang na ana, pero gahi gyud kay ang kanahan. Unsa lagi trabaho, ana ron? Gwardya, nay. Oh, yun, okay raman ang gwardya. Mas delikado ang pulis. Mas delikado ng iya, nay. Kang iyang gibantayan ron, may delikado kaayo. O, unsa na gibantayan niya? A bangko? Dili, nay. O, unsa di ay? Lamisa. Ay, pagtarong di ay. Lamisa ka karon. Naghinanggaw naman sa ka. Nga seryoso ibi ako nangutana ni mo. Huwag ko nagbinuang ni mo, nay. Abi kay miingon man ko nga bangko. Ha? Lamisa sa di mo. Nay. Ayaw ko no di kog binuang ibi. Tarong ako no kog tubag. Bida. Maglagot gani ko ron ha. Ubo-ubon ko man rin kaldero ron. Huwag na ako magbinuang ni mo, nay. Uy, tinuod lagi akong gisulti ni mo. Kuya, wagod ang trabaho ah. Lamisa ray bantayan? Nya, delikado? Karon inig abot ni Tirso, pangutan asay nagbinuang bako ni mo ha. Pangutan asay anay ha. Gumtawas to, bigay. Ay, kalamiig da. Oh. Oy, Day. dugay ka, uy.
Kuyawan man lang tinimog na unsa nakatirso. Nga rin nadugay ka. Dahil nagkagubot yun sa akong bantayan, day. Nga naman. Gisood man ko dito, udo ka taong armado. Daan palagi ko. Awa, ambot na gini mong tawhana ka. Undang lagi ang trabaho alagi. Day, porbidaan mo lang. Sayang kay mundang ko diya. Idang ko kay kong sweldo diya. Isa na. Unsa man akong sweldo. Nya usa ka buwan matutyo na ka. Uso ka buwan. Bida sa gyud mo, kagaya gyud mo utirso. Ngita man tingali kag ako na ray mo pitlok nimo. Ah, Kay lain na say makapitlok na sa Ay, nimo. Bida, kalma lang, God. Naun sabi at taong. Bahala ka diya ay. Sige padayon diya. Kay maghinay-hinay na lang sa kog pangitag ikapinchit nimo. Ha? Bisit? Usa bisit? Proxy ba ipuli nimo. Usa? Pagitaan ko ni mo reserva? Ay nganon dili man. Ang sakyanan gani naam gani reserba ikaw pa. Lagi na i-reserva ang sakyanan. Ya, ilisa di ko ni mo reserva nga wap amang ko mabuslo taon. Kay ngano nagtuod ay ka nga ang buslot ra ilisan og reserba ha. Napay lain dong. Unsa man? Unsa man ko nilain? Kanang ligid nga Unsa? naupaw na. Bida sa di mo. Personal naman sa ni mo, day. Abi kay kaupawo naman yung buhok na ko. Bida ni mo, eh. Mangita mo gubo taon na niyo, eh. O, unsa? Naunsa na sad mo? Hanggaw ginatawhanan nay. Wag ginay buot tawhana. Nay, bisag unsa pa inyong gikabangian. Paagi na ninyo sa bugnaw nga paagi. Sa bugnaw nga pangunaw na ba. Buglang panaysulti. Aron dili mo dako ang inyong away. Nay, bisag unsaon pa nimo pabugnaw kung magsige ka nigsiga, muinit gyud na hangtod na bubukal. Sige lang. Ako rin makiksulti. Tanawa ko ha. Obserbahe ko kung unsaon ako. Unsaon ako pakisulti ng banan mo. Pakitunta ka ako noon sa eksaktong pamaagi sa papakigsulti. Tanawa ko ha. Ha? Watch and learn. Oy, Terso. Terso, mata na oy. Terso. Inay, ikaw ay sambo. Kung sabukan niya na, be. Duka pa na ko. Ako ito. Say, wait to. Ha? Walang gani ka makapangantangan ng imong muta. Ano? Nantang sumuta ko taon. Bango na oy. Mag-istorya ta. Sige na, kadali lang. Bango na. Sama nanay. Unsa man gyud ay inyong kuani mong trabaho. Nga, mo may na inyong giawayan permi. Saon mo sa Lord nanay. Gusto ko niyang paundangon sa kong trabaho. Unya, huwag tayo trabaho. Papagintaon sa trabaho. Unya, makita trabaho. Paundangon sa trabaho. Ibuga, biyay. Sakto ba ko na yung nanay? Ha? Di ka itang mabuang, nga. Ay, naunsa ka ba, oy? Ay, Dong Terso. Ang ako lagi katambag ni mo, no? Nga kon pananglit ba, mabuang ka na gani ana, ayaw lapalata. Abong sa ito, nanay sa doy. Very good, be. Oh. Sultihi ko, ha? Unsa man gyud ay nang inyo mong trabaho. Hanganong magisgot man mong kuan lamisa og kuan. Silur na ngano magisgot man ang lamisa. Kami na, ha? Maon akong trabaho, nay. Akong trabaho, God. Naa sa sood sa binteryo. Aha? Oo, maon na, nay. Uy, ngano na ako taong ka sa sementeryo? So, nagbantay ka sa mga patay? Paminaw na, ha? Maon ni istorya. Doon, nay, namatay nga sa kadato. Karon, sa buhi pa ang maong dato, nasa paborito kayong lamisa, nga pirmi niyang gamiton. Anhan lang gali siya matuw sa lamisa. Manghukdong, usay, anhan lang siya mukaon sa lamisa. Anhan magbuhat sa iyang mga trabahoon. Di na gali siya apit, gawa siyang kwarto na. Anhan lang yun sa iyang lamisa taon. Karon nasakit siya. Pagkasakit siya, nagtugon siya sa iyang mga anak nga kung mamatay siya, dili gyud niya ibuwag ang lamisa. Kuya, wagod. Lalisod na ba ng pakiason ba sa... Mao na, nay. Mao na. Mao nga, namatay gitong maong dato. Og tungod sa iyang panugot taon nga di ibuwag ang lamisa niya, gibutang og apel sa iyang lumnganan. Unya, hibaw amdes mga anak nay. Nga ang maong lamisa, ang gilansang niya atong gigamit kay mga gold man. Kuya, wagod. Lansang lang gold. Adi man nalisod na amgilingipon gold, di ba? Oo, sad noon. Maunang mahal kayong limisahan ay kay good lagi taon ang lansang taon. So karon gibantayan sa mga anak, gibabantayan ang lamisa sa mga anak taon. Basi kawato no niya ba? Lamisa, kawaton.
Naon sabi taon kay. Kawaton pa manggali ng patay kay mga pangwaag sapatos, pangwaag Amerikana, pangwaag unsa pa dang makuha. Lamisa pa bay dili ka kung. So, mao na hinungdan nga pabantayan ko na sa mga anak ka ng lamisa. Mao na mao ginahinungdan. Anong pabantayan man na? Nonoy, delikado kay sitwasyon dito. Kayo na, mingaw kay Minterio. Minterio ko na. Ikaw may pabatayon dito sa Minterio. Okay raon tao ka naras may gate. Pero adto sod sulubngan na kuyawan yung kay. Adto kang bantay dito, lisod na. Kay una, delikado kay interesan ng lamisa. Goal ko to, di ba? Siyempre, naagyo interesado dito. May bawa silang goal dito mga lamisa. Ikaduha, bida. Abtununon kay ko dito na. O abtun na ako taon uroy dito. Ha? Oh, minteryo ko to. Mingaw kayo. Simba ko doon ay multo. Tira ba gina, mahadlok o gwardya ng multo. Di gani hadlok polis. Sumama mo kuyo ka na ako dito na. Ikabantay dito sa minteryo. O saban, sugot ka? Bisang sa gate lang ka. Simba ko doon ay multo. Tira ba gina, mahadlok o gwardya ng multo. Di gani hadlok polis. Sumama mo kuyo ka na ako dito na. Ikabantay dito sa minteryo. O saban, sugot ka? Bisang sa gate lang ka. Angon ni Lorna, dasi mo trabaho, kay delikado manggudi ay kayo na. Oh, mauna na eh. Nya, nganong anak pa man ka dito? Nay, naibawa ba kang pili sweldo na ko dito? Pila man? Usa ka libo akong oras diyan ay sayang kay buundang ko sa libong oras. Pero, ako manggong ang ako manggod balaka ko sa mga asawa do. Kay murag, siya man hinuoy na stress ug maayo, nga magsige gunahon na animo. Ha? Ganina lang, dugay kang nauli. Wa gyud taon mahimutan. Wa mamahaw, kay wa pa man batiag kagutom. Kay nabalaka lagi nimo, ngano na dugay kag uli, base niya kunog may daotang nahitabo nimo. Simba ko taon ka diyan eh. Istoryahin na ninyo. Sa saptang sitwasyon sa imong asawa. Kay dili lalim nga masakit og stress. Sabuti na ninyo. Pre, kanang imong problema, sayo na kay na. Ha? Makiingon ka sa iyo ni Dro, ha? Sa iyo? Tungod kay wa man kan may bawo sa imong asawa kun unsa ka safety dito sa menteryo. Wa di manghilabot nimo dito. Mo nya, Dro? Ako pa nimo pre, imo nang suwayan. Ha? Unsa? Imo nang dadon imong asawa dito sa ni duty nimo. Imuhang na imo, Dro. Lagi suway lagi. Ay, imuhang disay sa news kay bisan asan mo dadun, pwedis ka maisan, sagingan, minteryo, bisan asa. Pre, wala man kam. Usaon ako magsuway, ha? Usaon ako, ngay resulti na ko, balibad man to, di ba to sugot? Ayaw siya sulti imo duty ka. Ha? Usay mo, di ba sabot? Ilang mapit ka kadiyot sa imong kaubang gwardiya. Gwardiya ba ing na? Oh. Kinsa imong duty anak nga imong hulipan. Manto ko dito, nya, ko kuyo taday kay na ko'y huli pag duty. Kana Mao na? Mao ba? Ay mo na nga makasuway siya aron may bawo siya nga delikado ang ato Delikado ang trabaho dito. Delikado ang trabaho. Nga safety kayo sa atong trabaho. Ana ba? Aron safety kay ka. Aron ingon dili na siya magsige guna-guna nimo og doton basig may dota may tabo nimo. At least nga malinaw na siya maguna-guna. May confident na siya. Sa nga trabaho nimo, ha? Ana ba? Nga makatuog na siya tarong dili kaya magsigil na guna-guna nimo. Tuod, bro. Ay, mayong daloy tubig sa paro lang. Ilubog. Sige, pre, suwayan ako. Suwayan. Dahil na. Dahil beli ko, dahil. Narado mong ka. Saan, kurintin ka diya? Kurintinas ka? Da. Sabaan ni mo Dahil. Wala lang ka musud, nga abli man na una trangkahi. Ay, abli din yun. Abli din Storbo kay kastanan. Matuog ko ay kung sa muka ha. Dahil. Naunsa na sad mo, Terso? Nag-away na sad mo? Tanga Lorna na usab na siya. Ambot nga ano ka na siya. Abi ni mo. Nga nausab yung kinaiya. Ambot lang. Abi ni mo, Terso. Akong nasabot kung nga nung sa mansal mo, di mo kamao? Di mo kamao mo himo? Patudlo mo, oy. Ay, magtahon na sa doy. Mao man gunay kasagaran sa mahitabo sa magtiayon nga way anak. Samok yung kayo sa gilag-away. Ha? Ang bana, tagdugay mo uli.
Abi ni mo, Terso. Kana si Lorna, hagbay ra kaay nang nangandong makaanak na siya. Pero ang butog nga no, mutili na hinungdan nga nung gusto si mong asawa nga muundang ka sa mong trabaho. Aron makakonsentrate mo kung unsaon pagbuhat og bata. Oh, nay. Pre, Terso, tinuod yun na, pre. Usa sa hinungdan nga magkabuwag yun ang magtiayon kay wa sila tugahig anak. Ay, di may noon tanan, pero kasagaran yun, pre, magkabuwag yun. Magkabuwag yun lang pagpuyo. Gumikan kay wa sila anak. Mga paninguha, pre. Paksit yun ba? Kay kanang ipakita rin sa mga asawa, pre. Masig mauna na. Ha? Unsa pre? Kay kanang ipakita ron sa imong asawa, mauna na. Mauna na. Bot may pasabot nga. Ambot lang, no? Unya, unsaon man ang gitaw na kung mitugay anak, be? Biya sa pre, no? Muduha na gud mo katuig nga nagpuyo sa imong asawa, gud. Lagi? Ya, wa, yun. Wala lagi yun. Unsam na siya, eh. Ay. Basig doon ay problema niyo, pre. Ikaw ba ron o imong asawa? May tingaling magpatanaw mong doktor, pre. Aron may bawaan ba ninyo ba? Kung kinsa ninyong duhang di makaanak. Saan na mo nga? Wala mo mayong buo taon, pre. Sige mo nang gawa, eh. Di magaling ko hapit pa yung daot sa kwarto. Ikali siya pa-check up, pre. Kung unsa resulta, kung wa gani problema si mo, ha? Ay, si mo ka nang imo ba? Way problema mo. Sa ato pa, ang imong asawa gyud ay problema, pre. So, ikaw lang siya patanaw doktor, pre. Nya, pre. Musta? Si resulta? Na-check up na ka? Yung doktor, pre. Ako kuno doon na problema. Baog kong itlog. Ang tao ka, pre. Saan na mo? Kuya, wag biyaan kasi mong asawa na, pre. Gusto rin magito ka lang. Mao ni problema ron ako. Saon na ako, pre. Ako'y katambag ni mo, pero putla na ng itlog. Ang bista ka din mo, eh. Lisa mo ng itlog. Butakal, no? Probida. Maari gini ako isulti ni mo, pre, no? Sa tinuod lang. Sulti nila sa tinuod ni mong asawa. Nga ikaw, di makahatag og anak. Kay baog kang itlog. Bisa sin. Wala, di kaya kubiyano na. Masabta lang. Masabta lang. Di man sa iyong kagustuhan, di ba? Di man sa kagustuhan niyo, pero mas maayo nga sultihan gini mas tinuod, pre. Aron di masol pa ba? May mutang na mo si mong asawa ba? O sa inyong una-una. Sulti nila sa tinuod, pre. Nga di ka maghatag og anak. Ibaog ka. Saon ka na ko pasabot, Lorna, no? Nga ako may doon na problema no mundo ka. Kung nga nung di mo kabatog anak. Sultihan ka na ko siya tinuod. Hindi ko makatag di ka na. Tungkol kay baog kong itlog. Pero ako sa doon. Ay, gawas kita. Gawas siya sa mong kwarto. Bahala na, magsulti ko niya. Bahala kung siya yung kasulti. Basta importante may bawas siya sa tinuod. Duulo na ko. Ay, kinaabot na dahil ka dong. Oo, ha? Yeah. Ay, Oh, hello. Forbida, no? Day. Day. Oh, dugay ka kakapakli. Sige pa. Ay, day. Bida. Mayo kag mo, day da. Mayo kag mo. May bitaw akong mood. Day. Doon ako isulti ni mo. Bahala ka ni. Ginang lang may bawag siya. Kung ginawa to tang kadawat ka ni, day. Ngaon sa man. Ako sa daso ko isulti ba yan mo? Oh, sige. Ikaw lang una kay ladies first, man. Sige dong, ako'y una. Malipay dyan ka ini. Sige. Dong, hapit ako mamahimong tatay. Ha? Mabdos ko. Ilo sa bangag. Nga nugutong mababdos baka nga di man ko makaanak. Singan? Dito kong kikasokto na patsikap ko o dito ako nasairan nga doon ako diferensya. Di ko tulog itlog usara, ha? Di ko makatag anak ni mo kay baong ko. Unya karon mabdos ka? Ha? Kinsa may tinunamahan ng bata? Kinsa! Doon! Limal ka nagluib ka sa itong kabidyoon, ha? Gayali. Kinsa! Pati pangkuno ni mo ay mong anak sa laki ni mo! Salbahis ka, traidor ka, busa mas mayo pamulayas ka. Layas! Ug ayaw naging ko pakita na imong nawong, ha? Layas! Dong ka nang... Layas magkag naong! Ayaw naging pakita na imong naong rin ako. Layas na karon dayon, Lola! Sige, mulayas ko. Apa sa di pa ko mulayas? Huna-huna una sa mga daghan nga tao lang ta. Mahimong masayop. Mahimong masayop ko. Mahimong masayop sad ka. Ug mahimong ang doktor. Mahimong ang imong doktor ang nasayop. Daghan ang istorya, daghang katarungan layas na ito.
Layas sila ito pa ni May! Layas! Arin ako. Mulay... Oh, anong yun ba ka? Ha? Di ka malayas? Pabaga kasi mong naong? Di ka malayas? Tayo pa sa ha. Klarohon tani. Kisa rin yung bay. Sa? Di ba sa ako maning inahan? Iya maning bay og yuta. O kay anak man ko, sa ato pa, ako ang usa sa tag-iya ining baya. Unya, ikaw ang makailabot dire. Ikaw may layas dire. Sa day? Ikaw may angay mo layas. Magkatag naong. Layas! O nga na pakita ka na ako. Layas! Pak! Ay! Day! Mao ni ako problema taon. Ako pa yung binuang nga sa kong asawa. Ako pa may palayas. Unsaon mo rin ako? Mura ba taon ko ikapuyan taon? Wako yung mga parente din eh. Pupalik lang ako sa kong asawa. Bi ko no. Kung ka may pasultihon. Tabagi ko Ate Pres, Ate Jinjin, o si Ate Ray Arellano. Ay, Ate Ray, si Ray Arellano. Bahala na gawa na nas mabina eh. Usaban ko kami pasultihon. Terso.